Ikaw si Ninita Paro? Ah, maingon to, ma'am. Ano ma'am, maghatod lang mi sa imong mga order na clothes? Oo, ma'am. Clothes, mga baning mga sinina. Wala mo nag-order. Kasi na ko ano na. Kasi mo nga magud ni ba deliver, ma'am? Kaya mo meron na wala. For 50 na lang dahil ni ma'am ang delivery charge na lang. Kali 4.5 man ni siya ang mga kantidad sa kuan. Wala man ko nag-order na, sir. Ah, kadali lang mama. Kisa man kay unsa may kuan nimo ani kanang anak nimo? Wala kay. Na, si Jeneline Paro pero naman siya sa ibang bansa. Ana siya sa ibang bansa. Or wala po siya nag-ingon na ipa-deliver diri. Nag-ingon siyang ipa-deliver, pero wala na siya istorya. Wala siya nag-istorya na siya ipa-deliver Oo, diri. wala. Ay, na siya istorya. Ito mga naging bulan, wala siya nag-ingon na siya ipa-deliver. Ay, unsa man ni ma'am? Ano man good na mo siya ano? Bayran na 450 na lang sa delivery. 450? Oo, sa delivery charge. Pero mga sinina ni siya mga ano ba mga Dagat siya, sir, gamira. daghan kay 4.5 may kantidad ani. 405 o 4,000? 4,500. Hala ka, sir. Hindi ko na sa wala. Katakbalo na, sir, oy. Si Moha mo ganyan naka-address lang dara. Wala isulod rin tan. Isulod rin daw. Ah, sige. Sulod Sulod lang din. daw mga. Purok sang pagita bulakan malalag. Ano gyud ni Ninita Paro na mo. Sa asa ka na siya gikan, sir? Wala pud mi kabalo ma'am kay delivery ra man pud gud ni. Nag-ingon, sir. Wala ko kwarta pa ron. Saon man ni cancel na lang ma'am or kasulod ni. Ako nga mo di ari ba? Ano tag na sa ibang bansa na sa order. Dili na order. Ah, basig sa ibang bansa ni tapos ipakuan sa inyo ha. Siguro ma'am. Kasi ka ba ni Madre? Ako nga mga lalaki, wala akong nga mga babae. Ako kaayo, wala ko kwarta na, sir, ay. Wala mo siya nag-ingon. Ano na lang ma'am, ibalik na lang namo ni. Sa man. Amo, ipicturean na lang ka namo sa likod. Diya sakyanan tapos ano, picturean lang ka namo, ibalik lang namo ang ano, hindi na kay kwarta. Ang item. Kung tanawin na lang nato sa likod ma'am, picturean na lang ka namo ma'am. Oh, i-cancel lang sana, sir. Ito kay kwarta ka rin, sir. Delivery daw na ako, sir. Wala mo kay kwarta, sir. Muragikan sa gawas ba sa mga anak. Kaya na ako'y bayaranan sa delivery. Wala mo kay kwarta ka rin. Bilang delivery ara. 450 sir. 50. Amo na ipa-cancel naman ni ma'am. Kaya balik lang po namo. Kaya patanaw lang namin, picturean lang Wala namin na si dito ma'am. bisan piso, sir. Wala kay number ni dula. Wala, sad. Ayun lang sir, patanaw lang sa naman ni ma'am dito. 450 lang, sir. Oo. Pwede mo balik o 500, sir. Kaya kung mabalik-balik na ako nito, ano. Wala na ako mga minute niya. Wala man mag-istorya akong anak. Nakaroon ba rin maabot? Dahil siya nag-ingon ka na. Ada siya padala. Malihog lang mag-ingon ni ma'am. Sir, ha? Sige sir, kanya nakadali na. Kagaya mo ito. Kain mo. Sige sir, salamat sir. Palig lang kung open na dira. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alala. Surprise! Happy birthday! Sorry mama. Sayong karawan, happy birthday, happy Natin yun ka ma'am. maligayang batik. Pasensya na ma'am. Sugo ni si mo sa nagpadala. Maligayang Nakahiram pa dyan kasi mong happy birthday, happy birthday, maligayang batik. Sayong karawan, happy birthday to you. Malinaw
Likod lang, ma'am. Mara po ikuha na mo, ma'am. Mara po gitum. Kanag sige na daw mo balik-balik. Iyawan sila. Ah, okay, sige. Kantahan sa ka na mo. Kantaan sa kanamo happy birthday, mama. Balag kita na. Okay. Blow the candle, ma'am. Happy birthday! So, na-message, ma'am. Ano siya? To the best mom in the world. To my number one, only woman in my life and companion. There is nothing that I could wish for. A happy birthday, ma. We pray na tagaan pa ka og daghang katuigan ug always maayo ang lawas. Swerte kaayo mi na mga anak nimo kay ikaw among nainahan na mapinanggaon og supportive nga mama. Salamat sa sakripisyo nimo namo og pagpangga nimo namo nga mga anak nimo. Wish namo na unta happy ka sa adlaw nga tawhan nimo. Ayaw lang sa hunahunaa ang mga problema kay masolve ra na nato. Ang importante karong adlaw sa imong natawhan happy ka. Miss ko na kayo sa dili madugay makauli ra ko diha. Amping mo permi. Once again, happy birthday ma. I love you. Greetings gikan sa imong anak na gwapa. Inday Jen. So, wala nyo kay kauban diri, ma'am. Message na lang niyo mo ang anak. Surprise bisag sakit unta nung naon. Medyo ko magdahong mo day kung yung nanig surprise. Security na ko, nakahilak ko. Hilak sa kalipay. Salamat kayo na, pero di niluha sa kasakit niluha sa kalipay. Surprise. Salamat po kayo sa pagsabot. Pagtabang nga mo. Salamat kayo na. Okay, kana lang. Okay, ma'am. Happy birthday.